mga kaungart. Gutom na kayo, alas 12 na. O pa minaabot sa among giatuan. Layo pa kayo. Kailan ka oras kahit Mga hapit yun duha. Bihay, layo ay. Yung ari mo, kinahanglang yun nga. Na may baon. Sorry mo agi yung daan ano? Or dump truck mo guro. Pwede ko mag-space. Murag ko na ni ko nagbas. Sabi. Kita-kits na tato. Okay. Hey guys. Ano dito rin siya. Tulo. Tulo-tulo. Ano na siya guys. Mga 200 ka oras. Lakaw kami. Hindi na motor dito. Mauna ni worth it sad, worth it. Worth it ang kago. Tinggan. Di na. Mo di sitaw tutulo dai kay. Mo ba? Tubig siya magtutuo siya sa babaw. Murag uwan ba? Nandito siya kay. Sige siya. Tawag na mino? Stalagmite. Stalactite. Hindi na. Mo na